Kala, kumusta? Maayong adlaw kanatong tanan. Welcome na usab sa atong pagpanag-uban diri sa atong tulumanon sa Facebook ug ato sab kining gina-upload sa YouTube. Kining atong devotional nga ginahimo nato matag buntag ug nalipay ko nga kitang tanan nagpadayon sa pag-tune in niini nga program. Ang atong hisgutan karon may tungod kini sa title nga kaisog. Ang maisog nga pagtuon ni Abraham mao'y atong sundon. Ang atong teksto makita nato sa Roma 4:19 ngadto sa 22. Ato kini pagbasahon. Matawag nato nga tukma kay kini nga tapiko o hisgutanan karong panahona. Labi na kay nakita karon sa daghang mga lain-lain nga mga challenges sa atong kinabuhi. Kinahanglan nato ning kaisog sa pagtuo nga gibatunan sa atong usa ka biblical figure nga si Abraham. Kung atong tan-awon sa lain-lain nga mga reliyon, sa Islam, sa Christianity, sa Judaism, kining example nga gipakita ni Abraham nga describe sa Bible, dako kay nag-impact sa mga religion. Kung atong sigutan sa Judaism, dako kayo ang ilang pag hatag og panahon sa Torah o kining Old Testament pag study. Sa Islam, ilahang religion naka-base kanunay sa history ni Abraham. Anang daghan kay mga Muslim nga ilang pangalan Ibrahim. Unya sa Christianity dinhi po nato makita nga ang saad sa Dios naa kang Abraham. Kung kita mahimong descendant ni Abraham, mahimo sa tang sumusunod sa blessing nga gisaad. Kung naata ni Kristo, descendant po ta ni Abraham ang nagingon sa Bible. So ako basahon ang Romans 4:19-22 matud pa. Hapit na siya mausa ka gatos ka tuig apan bisag nagkango-kango na siya ug si Sarah dili na makaanak, wala siya kawad-ig pagtuo nga makaanak pa sila. Wala siya kawad-ig paglaom nga matuman gayud ang gisaad sa Dios kaniya, kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahom ug gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayud sa pagtuman sa iyang gisaad. Pusa si Abraham gihimong matarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Nindot kayo nga bersikulo ni Maigsoon kay nakasiguro siya nga ang Dios makahimo gayud sa pagtuman sa iyang saad. Unya kini naghatag kaniya gahom ug gidayeg niya ang Dios. So kining pagdayeg sa Dios di mailhan sa atong pagmapasalamaton ug pinaagi sa atong pagmapasalamaton naaktay pagtuo mo ni naghimo natong matarong tubangan sa Dios sama sa gihimo nga example ni Abraham. So karong panahon na maigsoon daghan kayo nga challenges no ang niya kanato suri-suroy sa atong palibot. Ang number one nga atong kaaway karon mao kining loneliness. Sa akong tan-aw diya sa mga film nga gina-review nako, mga documentaries sa nasud sa Thailand, taas kayo ang rate sa ilahang suicides. Hanggang nag-suicide tungod ilang gihimo nga rason kining kalisod nga sa atong palibot karon. So wa kawad-ig paglaom si Abraham sa iyang pagtuo nga matuman ang gisaad sa Dios. So sa atong kapanahonan karon daghan kay mga tawo nga nangawad-an na gyud sa basic nga pagsalig ug bisan gani ang kahinam nga mabuhi pa ibabaw ning yuta nangawala na sa tawo karon. Wala exempted na magsuo no. Pusika nang ginabati sa tanang tao. Di ta mo kaingon nga para ra sa uwan. Posible pod nga bation nato na. Labi na karon nga ang pandemic sa atong palibot, abi nato mahuman na ning pila lang ka bulan.
nagtuig na ngani matod pa nila dugay pa daw kanay mahuman, so expected na ni nga in the future the more nga ang ini maringon lag matirang matibay na ni sa pagtuo, matirang matibay na ni sa baruganan kay wala gyud yan ang matawag gini nga paghahiay na ginis pagtuo maigsoon o inon ta nga isugay na ginis pagtuo kay aning inani nga sitwasyon nga grabehan ka apektado ang ekonomiya, ang basic nga sanity sa tao mawala na. So nadungog ni Abraham ang tagna sa Dios sa iyang kinabuhi, unya siya gipili nga amahan sa daghang katawhan. Ang pulong pagpadayag nakapakurat kang Abraham nga wala siya anak, apan iyang gidawat kini pinagi sa pagtuo. So nabuhi siya pinagi sa pagtuo. Now nagyapon siya na himo nga medyo napakya siya sa pagtuo kadtong higayon nga nakakuan siya ni Ismael, nataw kaniya gikan sa sulugoon sa Ehipto. Medyo kato siya dili to kuan kanang maayo nga nahitabo siya kay mo kuno na hinungdan karon nga nitungha gining usa ka dako nga relihiyon nga gitawag og Islam. Ngani sa Islam kung imong tan-awon sa ilang theology, si Ismael magyud ang anak nga gipili sa Dios kung naonin mo sa Quran. So sa ato sa Christian mabasa na to nga si Isaac, pero sa ila pod sa pikas si Ismael man. Aduna siya hingpit nga pagsalig sa pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang pakigbisog sa pagtuo. Nag-isip kang Abraham nga matarong, so makita na to na sa Bible nga ingon dia nga di matarong siya sa Dios pinagi siya pagtuo. Now karong adlaw gitawag kita ni Kristo aron sa pag-ambit sa pagtuo ni Abraham. Atong pagtan-aw sa atong kagalingon ug sa atong simbahan, atong makita nga ang katilingwan sa espirituhanon gikapoy. Now, ang mga kakapoy o kining pagka-baldado o kining medyo pagkatulog sa atong kapanahonan, bunga kini sa mga kalisod o bunga kini sa mga challenges nga nahitabo karon. Mo na ingon nga daghan kayong nagpalanay karong panahona spiritually o physically. Now, ngano kaha nga kining atong panahon karon ay naniman kana mo'y pangutana nga di nako matubag pero dili nako tuyo nga tubagon kana kay dili sa go mananag-an, pero ang ako mga igsoon nga ginashare karon mao gyud ang pagpadasig nato nga di kita mawad-ag pagsalig o pagkaisog sa atong pagtuo. Kay diri sa Roma 4:23 padung 25 mingon diri ang pulong sa Dios. Ang pulong nga gihimo siyang matarong wala isulat alang lamang kaniya. So dili lang para ka ang Abraham, para po din nato. Gisulat kini bersikulo 24 alang usab kanato nga himuong matarong kay nagtuman kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala ug gibanhaw aron himuon kitang matarong. So, kita sama sa kinabuhi ni Abraham, ipakamatarong kita pinagi sa atong pagtuo ug atong pagkalig-on diya sa pagtuo. Pagkaisog diya sa pagtuo migsoon. So, magpadayon ta maisugon diya sa pagtuo, taliwala sa atong kahimtang karon nga niya kita sa panahon sa kangitngit nga ang tibok kangitngit nag-cover sa tibok kalibutan mo nagingon des Isaya nga thick darkness surrounds the whole earth, and yun diya dayon sa Bible nga arise shine. So ang tibuok nga kangitngit sa kawalay paglaom ug sa kalisdanan maoy nagpalibot karon sa atong kalibutan. So gikinahanglan nato ang pagtuo sama sa pagtuo ni Abraham ining mga panahon na nga
gapos ka nato, naghimo ka natong baldado sa iyas pagtuo, naghimo natong insignificant, no, powerless. Mo na mga puwersa nga gibuhian karon sa psychological nga attack sa atong hunahuna diha sa espirituhano natong pakigbugno. Pero kita nga nagsunod sa maisog nga pagtuo ni Abraham, dili nimo ay makapugong ka nato maigsuon nga makapadayon ta sa atong pagpangalagad. Busa ang pagkabanhaw ni Kristo may konfirma sa kamatuoran sa atong pagkamatarong diha sa atong pagtuo maigsuon. So karong adlaw ang atong manalaban bilingkod sa tuong kamot sa Dios, siya mipataliwala sa amahan ug kanato ug gidala ang resulta sa iyang sakripisyo aron kita mahiluna magpadayon sa atong pagtuo. Ang nagtuo nga si Kristo makaluwas nato bisan sa kinatumyan sa kinabuhi niadtong mga tawo nga miduol sa Dios, naagi kaniya kay si Kristo nabuhi sa walay katapusan aron magpuyo diha kanato. So kita gihimo kitang madaugon sa Dios pinagi sa atong pagtuo. Magampo ta igsoon, o Ginoong Dios, ikaw nabuhi ug ikaw nagpadala kanamo aron pagsangyaw sa balita. Imong sulugoon nga si Abraham nagtuo nga siya ug si Sara sa ilang kahingkod magkaanak paghapon tungod sa imong kaluoy pinaagi niini nga pinaagi niini nga ang tanan mabendisyonan. Pildiha ang gamay namong pagtuo, lig-unang among pagtuo aron kami mosalig kanimo batok sa pagkatintal aron imong gahom bug-os batok sa among kahuyang. Salamat tungod kay imong gipamatuod kanamo nga libuan ang mataw ug usab karon mga panahon na sukad ikaw nabuhi ug naghari hangtod sa kanturan. Amen. Salamat maigsoon sa imong pagsunod sa atong programa. May buntag.